So atong tanahon nga kung ang tao mahinadlokon sa Dios, ari sa ta sa Deuteronomio 10:20. Mahadlok ka kang Jehova nga imong Dios. Kaniya mag-alagad ikaw, kaniya makighipugsa ikaw, mayunsa ka. O pinaagi sa iyang ngalan, manumpa ka. Okay. So dinhi mao sa gihapon nga mahadlok ka sa Ginoo ug kaniya mag-alagad ka. Kung ikaw moalagad sa Ginoo, matunan mo gyud ang pagkahadlok. Dili na lang ta makuha og example dinhi sa kalibutan kay ang iya sa Dios dili man ikatandi. Gawas lang sa mga butang aron pagpadayag sa mga butang nga dili kita. So ari ta sa Job 28 versikulo 28. Kung ingon siya sa tao, ang iya karon ang mahadlok sa Ginoo, nga mao ang kaalam, ug ang pagkalikay sa dautan mao ang salabutan. Ang pagkahadlok sa Dios maoy usa ka kaalam. Ug kung mulikay ka sa mga dautan, kini mo'y usa ka salabutan. So dunay taong maalamon pero way salabutan. Dunay mga taong maalamon pero way salabutan. Duna say mga taong naay salabutan, wa say kaalam. Tingali maglibog ka magunsi kalainan sa kaalam og salabutan. Sa English, ang kaalam is wisdom. Ang salabutan is understanding. So, duna sila gitawag og distinction or exclusiveness in meaning. Lahi ang kaalam, lahi ang salabutan. Parehas karon nag-eskwela ka para ka makabaton og kaalam. Pero di ka balo mo basa, di ka balo mo sabot sa iyang eskwelahan. Matod pa sa duna ko'y nadunggan sa gobyerno na kung sa ba ang mga bata karon nang graduar sa high school, dili ka balo mo basa. Dili makasabot sa ilang gibasa. Mao ingon sa taga DepEd. Ambot lang kay sa amo kanito grade 1 pa ko, kabalo naman ako mobasa. Ay ang PPM Pilar among libro sa una. Memoryahon pa nako sa una. Itudlo ni nanay ang word para akong basahon. Laguna na ako daan. Tingalan sa nila nung. Di man mahog gibasa eh gimumurya ko nun. Kabalo na akong basa. Grade 1 pa ako. Pero matod pa sa DepEd, karon ko no, nag-senior high na. Ganisod pagbasa sa in English, bisan ang binisaya. Nya, di pa gyud ko na makasabot sa gibasa. Ko nga, lahi siguro. Nagtuo ako nga, ang nakaingon ani atong pandemic. Kay online naman. Nga pag-abot sa online, ang mga mama may nagtrabaho. Na ako'y kauban nga pasayro nga mama, nag-ingon nga, kining panahon na, murag kitang mga mama, ang achiever. Kay sila naman mo trabaho, munay rason siguro. Pero, sa gingon ko na,